Welcome sa akong payag mga langga. Pero usa ta, mupadayon sa atong video, please click like, share, and subscribe down below. Yes, mga langga. Wala mo nagkamali kay ako usa ka OFW diri sa Jeddah, diri sa Kingdom of Saudi Arabia. Ako usa ka syakala, kadama, katulong, o yaya. Di ay si Franessa, daog-daog, walay pildi-pildi. Mag 27 years old na ko langga. Ako na ay tulo ka igsuon na lalaki, bali upat mi kabuok, ako ra isa babae, ako pod ang kinamanghuran. Ako ang mama, usa lang jud ka pubring mga ngahoy o ang akong papa, usa pod ka pubring nagapalit og baboy ana, buyer sa baboy, nagabaligya og baboy, mao na ang panginabuhi sa ako ang pamilya. Simple lang gud nga nabuhi yun ming upat ug napag-graduate ko nila sa high school ug nakatungtong ko sa college for first year lang sa University of Mindanao Digos Branch. Ang akong kurso kay Bachelor of Science in Criminology. Ako di ay may graduate sa Sulup National High School ug nag-graduate sa elementary sa Talas Elementary School. Ako ang achievements is katong daycare pa ko mga langga. Third honor ko until nag-grade 1 na with honor jud ko. Third, second, fourth, ana lang mo langga. Hangtod sa nag-graduate kog elementary, nahimo hong first honorable mention. Kaya ako ni-graduate og high school, nakita na ko ang kapobrehon, ang kapait sa patong probinsya nga gusto na kong tabangan akong mama kay dili man yun ako makuha ang akong gusto maski makapalit ko pantalon. Kinahanglan pa ko magtrabaho. Ako nagakuyog ko sa bolante sa ako ang iyaan. Mo na ilang negosyo sa ako ang iyaan o mga uyuan. Taga Sabado Domingo pa sa walay klase para lang makapalit ko pantalon sa akong kaugalingon. Since nakamata ko sa inana nga sitwasyon sa amo ang kinabuhi mga langga, mao to nga nakadecide ko after na ko mag-graduate og high school, naay nag-offer sa ako ang moadto daw Manila kay magtrabaho. So ako underage pa man jud ko langga at the age of 15. So I decided na mukuyog ko sa akong igagaw nga magtrabaho sa Manila. Mao to langga, ang akong trabaho dito is nangatabang ko. So sa akong gamay man jud ko langga, for 11 lang jud akong height. Mao to ni ana ko wala dili man day lilim na mga tabang di ay no. Mao to na ikuha ko sa akong igagaw, gipatrabaho ko niya sa isa ka mall sa food court sa Manila, dili na lang nako i-mention. So nagtrabaho dito as a cashier and service crew. So underage man ko ni uli ko sa amoa, gipapauli ko. Ang akong pag-uli na ako langga, nagtrabaho na pud ko sa bakery. So, ang bakery, na ako siya pharmacy. Bakery, pharmacy. Diha ang ako ang trabaho mga langga. Enroll ko sa University of Mindanao Digos Branch. Suportahan po ko sa akong papa kay nagka-complicated na jud ang among pamilya pud ato langga. Nabaligi among yuta, among balay. So, ang gisuporta sa ako ang halin sa among balay until wala dili jud makaya langga. Mo to ang akong gibuhat. So nag-stop kog eskwela. Pag abot na ko og 18 years old langga, paabot lang yun ako, nag-apply na ko og sales associate sa Gisano Grand Mall of Digos. Dito nga langga nalipay ko ka ay kanang sige lang trabaho lang para sa kagalingon, makahatag ng may sa inahan. Andin na abot jud ang time na mag-indo-indo man yun ang ato ang mga kumpanya sa Pilipinas lang gawin. Naman yung mga kontrata. Mo to, nag-decide na pud ko. Ato na po ko sa syudad sa Davao City. Dito na po ko nag-apply og trabaho sa Gisano
Mall of Davao. Nga, naguyab-uyab na po ko langga, no? So, naguyab-uyab na ko until nagsabot ni nga, ay, magpabuntis ko kay ang kamine, no? Nagpabuntis yun ko langga, sinabutan yun langga. So, nabuntis ko, after ata langga, while nagbuntis ko sa akong baby, nagtrabaho na po ko o sa kakahera sa LPG diha sa Jacinto, Davao City. Diha ako langga kay dili man jud ko mahimutang langga nga wala ko income madawat sa taga-bulan, taga-kinsinas, dili ko gusto nga mag-defend ko sa katao para lang makuha nako akong gusto sa kinabuhi. Kay sukad-sukad langga pag matngon nako langga nga wala yun ako nakuha ang mga gusto sa kinabuhi, pinaagi lang sa akong mama o papa. Hindi, nagtrabaho jud ko langga para sa akong kaugalingon. Nagtrabaho ko, mabuntis ko hangtod 10 days before sa akong pag-resign langga ng anak ko. Ni Alisa Keith. So langga, ako adunay anak nga karon siya ay 5 years old na siya. Ko nga, magtrabaho na pud ko sa mall, sales associate gihapon sa bagong tukod na mall sa Digos City, Gaisanong Mall of Digos. Motudto lang nga, hangtod lang nga, nagsige naman ko absent lang ga, uy, hindi na yung ko ma-focus sa ako ang trabaho lang ga ba niya, pila na po yung sweldo niya, kaunan pa, na pa yung make-up, kinahanglan pa yung ton mong make-up, anong mall lang ga, kinahanglan na pa yung kilay, na pa yung blush on na lipstick, kung wala lang ga, hala, pabalikon ka, man ang time lang ga, mag-indo na po, kay hinay man ang agi sa mall, ito, ang Ginoo ko, nangayo ko sign sa Ginoo, ang Ginoo ko, anong, ug ma-appeal ko sa Indo, mag-apply jud kog trabaho, Lord, bahalan jud mga tabang ko sa laing nasod. Perti na akong hilak kay grabe naman yung sakit-sakit sa akong anak. Nya ako ang mama. Wala na laing gisaligan kay akong papa mga langga nilayas. Ay, Ginoo langga, grabe stress sa among kinabuhi ato langga. Nang maghilak na akong mama mga langga. So ako gusto ko pug mahilak. Kung hilak ning duha, pareha mi huyang. So dapat maski huyang ko sa ako ang sulod langga sa akong dugahan. Dapat ipakita din ako sa akong inahan nga ana ako para sa iya. Nagkahilakod ko mga langga. Ko ma di anang daghang pagpaagi ang Ginoo. Ako bata pa ko, okay lang mulakaw ko para sa tuwa. Ako process langga. Eliman ka baka ko Ginoo ko. Palakon pa ko nimo. Nakabalik ko Davao City langga ikalima sa DFA. Kanang wala ko intang ko kinahanglan ako mulakaw kay dili lang para sa akong pamilya, para sa akong anak kundi para po sa akong mama. Kay ako mga igsuon, mga minyo na pud puros laki, dili po nato masaligan na mga langga kay mga lalaki na pud sila pamilya, di ba? So ako ra may babae, so laban Japan. Nalaban jud ang gamayng babae. Mo to mga langga pagkuha na ko passport, kasi padayon lang, perti na akong hilak kay dugay, jud kaayo, naaprobahan ang akong passport langga. Pero, thanks God, alhamdulillah, nakukawa yun ako ang akong passport, hangtod naabot ko sa Kuwait. Mao na ang akong kinaunhan nga trabaho diri sa laing nasod, ang Kuwait. Langga, mao na ang ako ang amo, shout out ko sa akong mga amo, the Al-Hajri family. Kabalo ko karon nagtanaw sila kay ang akong kauban, friend na ako sa Facebook, subscriber pa ako sa YouTube, nakita sa ihang anak gahapon ang ako ang kinaunhang vlog. Og salamat dai sa mga nisuporta og sa nag-subscribe sa ako bisa man sa ginagmay. At least, di ba, sa ato ang payag, masudlan na pud mga langga, di ba? Sa Kuwait ko, nagtrabaho ko 2 years, na ako nami bata dito tulo ka buok, na iduha ka ulitaw, isa ka dalaga, ang tuod nga, sa pag-abroad lang nga, dili jud dalim mag-abroad sa tinuod lang. Dito, diri sa abroad, makita nimo ang ang imuhang kaugalingon nga dili pareho sa Pilipinas. Kung ikaw langga sa Pilipinas, hasta nimong maldita ha, ang imong sungay abot sa langit mga langga.
diri putol yun na langga. Kung gusto nimo putlo ng imuhang sungay mga langga para lang sa imong pangandoy nimo sa imong pamilya ug imong pangandoy sa kinabuhi mga langga imuha gyud na siyang putlon. Diri mga langga patasan ay og pasensya. Sa tuwa mga langga gamayng kuhit lang. Ano mga langga no? Diri mga langga kay ug musukol ka imbas jud ka. Kung imong suklan ang imong amo mga langga, agoy. Ayaw na jud pag-expect mga langga, ha? Kay swerte-swerte rin jud mga langga ang makaamo ta og maayo nga nakasabot sa atong batasan o unsa ta. Pero kung magpaubos lang gyud ta langga ug mag-ampo lang gyud ta pirmi kanunay sa Ginoo, dili jud malimot pag-ampo kanunay sa Ginoo nga giyahan ta niya kanunay kay kita lang jud ang atong kaugalingon atong kauban ug hilabi na ang ato ang malabang makakagahom. Pasensya nimo diri perting taasa dapat na mag-andam ka og duha ka tuig nga pasensya pag nag-abroad ka langga. Mauto sa Kuwait, dito na ako na-discover ang kaugalingon, kinaunhan akong abroad sa Kuwait. Na-discover na ako ang pasensya nga ako, grabe kay kumutubag sa ako ang ginikanan mga langga. Promise, sa walay koan, mutubag yun ko sa ako ang mama langga, no? Pero dito na ako na-realize langga nga, ay, dili jud ay maayo magtubag ta sa atong ginikanan, kiniabot jud ang panahon ng nian ako mama, sige tubag-tubag ako ninyo, sige nang lisod kaayo karon maabot ra ang panahon mga langga. Maabot ra ang panahon nga kamo manginabuhi mo para sa inyong anak, di tubag-tubagon mo sa inyong anak, dili lalim tubag-tubagon sa mga anak daw langga. Sakit gid sa dughan. Nga langga, ang homesick langga, grabe, problema sa pamilya, kanang dapat ang imuhang pagtuo sa Ginoong mga langga is hugot. Kung naapay grabe kahugot, hugta jud taman langga kay ang imong problema sa pamilya, dili gyud na siya maiwasan hilabi na sa ato ang mga bana. Diha na nato kuan ang atong pasensya, ang atong pagpasaylo times 10 times 10 times 2, burag si Naruto. Ang anak ba langga nga grabe, times 1 million times yun ang imong pagsabot sa mga butang na angay nimong masabtan. Labi na sa imong pagpasaylo sa imong bana o sa imong pamilya nga naana daghan kang madungog gikan sa Pilipinas kay abi na ay nag-abroad ni siya kay naay na magbatasan, di na magpahirag kwarta, pero wala sila kabalo lang gaon sa atong trabaho dire, di ba? Pero ato lang na siya ipalapos, pikas dalunggan, hala isulod sige, yaw, sulod, kay ako ipagawas, ana, ang guna lang ga, barug sayaw, ang guna anak. Sayaw, nang gina ato lang ga. Kay nga no, kay ato mong paminawon mga langga, ang ilahang mga gipang istorya sa tuwa, akoy, sakit magdugo din na imong dughan. Nga, masay magkahunon ka, uy, pero simba ko in town, tok palayo. Simba ko in town mga langga, dili ginato na siya buhaton. Kay ang tanan nga pagsulay sa atoong kinabuhi adunay rason. O ang kanang mga pagsulay sa atong kinabuhi dili nato na siya i-take nga negatibo sa atoong kinabuhi langga. Isipon nato na siya nga positibo. Ang daghan magpagsulay sa atong kinabuhi mo ana ka ay Ginoo kabalo ko nganong naabot ni nga problema sa akong kinabuhi aron ako mas malig-on pa sa akong pagbarog sa akong mga pangandoy para sa akong pamilya. Di ba? Ang anak man yun dapat mga langga dapat positibo lang ta pirmi kung kasab-an ta sa atoong mga amo ay kabala ka langga apil na sa ilahang gibayad nga sweldo sa ato. So ato pa nang itik. O sige, yaw, sura. Shwi. Mga anak man yan sila lang langga, no? Ang atong buhaton, sige, pagtalikod, sura. Shwi. Mga anak ang mga kalangga, di na lang nato itik nga sa ato ang lugan, yung matay tag sayo. Mga kabalo ko, mga matay man gitang tanang mga langga. Sa karon dili sa ta magsayo-sayo o pakamatay itungod lang nga ng ato ang kuan sa kinabuhi mga pagsulay. Karon mga langga ang pagsulay adunay rason. Kita magmalig-on lang sa kanunay sa pag-ampo, dili man nimot sa pag-ampo ug pangita og mga paagi, mga langga nga
malingaw ka sa imong kaugalingon nga malimtan nimo ang tanang problema nimo sa Pilipinas ug sa mga butang na mga kasakit sa imong kinabuhi ato nang kalimtan, mangita tag ways nga magmalipayon ta. Nya pag after 2 years lang ni uli man ko. Manto nagko-complicate man gyud ang akong kinabuhi gyapon lang kay pait man yung gihapon. Oo nya na maluoy ko masudong sa akong inahan ba nga. Ay, ito na akong mama, mga ngahoy gihapon. Nahuman na lang akong 2 years, mga ngahoy gihapon. Kaluoy sa akong mama, labi na magsakit. Nga wala ko'y papa. Nag-decide gihapon ko nga mag-abroad karon naka sa Jeddah. Mag 8 months na ko diri langga pohon sa 2021 kaluyan sa Ginoo mauli na ko. Nya mga langga nakaluyan ko kay maayo man ako ang mga amo, mga bata pa. Natingala ko pagbuatan ako mga langga. Asa man mga amo eh. Mamiya man. Wala may pananghid. Sama sa iyang pagbiya, wala na nanghid. Karon langga, wala na yun mi sa ako ang bana. So, nag-decide na, kay wala lang yun nagkasinabot mga langga. Bana man yun natong kinabuhi. Pinagtagpo, pero hindi tinadhana. Karon, magmalipayon ta sa atong kinabuhi. Kung usa man ang gihatag sa ato sa Ginoo, magkontento lang gyud ta kung unsa ang naa sa atuang natubangan o naa sa atong mga kamot. Kay usahay mong good, maunang mawala sa passing ang mga tao ba kay nganong dili makontento kung unsa ang naa sila. Kung ang akong na-achieve di ay sa una na akong pag-abroad lang nga nakabalay ko. At the age of 23 years old, nakabalay ko kay natagaan ni og yuta sa government. Modo lang nga nagpabalay ko sa una na akong abroad. Og salamat sa Ginoo kay okay na siya mga langga na adito karon akong mama ug akong anak. Ang ako alang sa mga ka-OFW na ako no ug sa mga plano pa mo abroad, dili lang ta manimot sa pagampo sa Ginoo sa kanunay ang tanang pagsulay adunay rason ug kana naghatag nato og kusog para lang sa mga sunod pa nga problema mga langga. Dili ta dali mahuyang na anatay foundation nga ay dili ko huyang sige linog kung wala ba nga maglinog nga gunit lang gid mga langga hangtod matuman ang ato mga pangandoy sa atong kinabuhi. O karon mga langga tas una to atong pasensya o manalangin ta sa Ginoo nga namdagan ta niya sa kanunay sa mga butang na angay natong masabtan. O mga langga, hinaot pa ko nga ang tanang mga OFW, daghang blessings pang moabot, labi na karong Ramadan, ug daghang salamat sa mga nag-follow, ug palihog ko sa follow mo mga langga. Uy, kanang para okay kayo. Asa okay ha? Yung mga langga, sa sunod na ako nga video, ihatag na ako ang tips, asa ko nagapalit og mga butang, kay dili man kita makagawas diri langga no, asa ko nakapalit, online siya, pero sure jud ko nga original jud siya langga. Okay? Palihog ko sa click like, share, and subscribe down below. God bless mga langga. I love you mga langga.